Kapaglaom, maayong buntag kaninyong tanan. Ang atong hilisgutan karong Disyembre 28 giuluhan og ang tabil igapadaplit. Ang atong teksto makita sa 1 Corinto 13:12. Kaysa karon, kita nagasudong sa mga hanap nga panagway. Daw pinaagi sa salamin, apan makita rauntan. Natuon niya sa laktod nga nawong ug nawong. Kapaglaom, dito sa dihang ang tabil nagpangit-ngit sa atong pagtanaw, pagatangtangon, ug ang atong mga mata makakita ni anang kalibutan sa kaanyag nga sa karon atong makita ang ginagmay nga mga bahin pinaagi sa microscope. Sa dihang kita magatan-aw si Maya sa mga langit, karon makita gikan sa layo pinaagi sa teleskopyo sa dihang ang hampak sa sala natangtang. Ang tibuok kalibutan moabot diha sa kaanyag sa atong Ginoo nga Dios. Usa ka kalapad sa atong pagatan-an. Didto ang estudyante sa siyensya mahimong mubasa sa mga talaan sa pagbuhat sa kalibutan. Og dili mahinumduman ang mga balaod sa dautan. Mahimo nga siya maminaw sa musika gikan sa mga tingog sa kinayahan. Og dili mamatikdan ang nota sa pag-antos o kagol. Diha sa tanang mga butang nga linalang mahimo niya nga makita ang usa ka sinulat. Diha sa dako nga universo makita ang ngalan sa Dios, dako ang pagkasulat. Ug wala sa yuta o sa dagat o sa kanginan ang usa ka timailhan sa kasakit ang magpabilin. Mahimong able sa estudyante ang kasaysayan sa walay kinutuban nga mga swito ug bahandi nga dili mohulagway. Dinhi gikan sa bilis sa pulong sa Dios, ang estudyante makasusi sa usa ka halapad nga kasaysayan ug makahimong makabaton og gagmay nga kahibalo sa mga prinsipyo nga mao'y nagamando sa mga tawhanong panghitabo. Apan sa gihapon, ang iyang pananaw natabunan ug ang iyang kahibalo kulang. Hangtod nga siya magabarog diya sa kahayag sa walay katapusan nga makahimo siya sa pagtan-aw sa tanang mga butang nga klaro, ang tabil nga nagpatiwala sa makita ug dili makita nga kalibutan igapadaplin ug ang kahibulungan nga butang igapatayag. Kapaglaom, didto ang tanan kinsa nagpugas uban sa dili hakog nga espiritu magasud-ong sa bunga sa ilang mga paghago. Ang pagkamadaogon sa matag insakto nga prinsipyo o halangdon nga buhat makita. Unsa kagamay sa resulta sa pinakahalangdon nga buhat ang anaan nining kanabuhi ang gipakita sa nagbuhat. Ang mga ginikanan o mga magtutudlo ng higda sa ilang katapusang pagtulog. Daw ang ilang paningkamot sa tibuok nilang mga kinabuhi nahimong kawang. Wala sila nasayod nga ang ilang pagkamatinmanon may nakaabli sa mga tuburan sa panalangin, dili gayud muundang sa pag-akas. Ug ang impluwensya magabalik-balik sa libuan kapito. Sa malabot nga buhat ug ang pagbalik-balik sa buhat nining tanan butang makita raw niya. Magampo kita. Dios ug may gugmaon namo nga man sa langit, nagaampo kami nga ikaw magatabang ka namo nga himahimo kaming mga panalangin sa among matinmanong pagbuhat nga bisan pa ug kami wala na ining kalibutan dili moundang ang among impluwensya maayo alang sa uban sa ngalan ni Hesus. Amen.